sa man yung na may karon pa ko nakasuog bahog-bahog ganay palaman. So mao to nga akong gipikas, pag pikas nako. Sos guys kay naamay ka nang tukto kailan mo tukto ka nang gagmang tiki bitaw. Sus na apil man siguro to napalaman man jud sa bahog-bahog. Sus pagtan-aw nako natunga na jud aga ako dito naubob ka to ding naubob na ko nga gahi nga murag naibukog abi kog isda to nga na apil og sahog. Tiki da ito aw ka nang tukto bitaw kanang gagmay tiki tuko. Sus sa sayong gibuhat giluod jud kog taman-taman kay nganong napalaman to siya didto sa Hi guys, maayong hapon adlaw karon nga Sabado. It's mo Sabado unsa pizza 11 na baro do Gis pa di ay unsa ikaupat na mong adlaw ron sa quarantine kay na quarantine lagi kunuhay may kaya gamo ang kauban na COVID ko no bawar man po sa resort to pero di sa ta magisgot ana. Kuan di ay ang murag sige ra kog upload sa Facebook ba Facebook ug sa YouTube sa akong YouTube account ako din giutrog akong YouTube account nahimo na siya di ba una to Gids King Ayon vlog sa gilisdan ako og Gids Buholano vlog kay daghang maglisod digi sa hungan unsa para ma-formal ag kuan para makaila mo nako jud og kinsa ko ako di ay si Gids King Ayon dire. Ang tinuod ako ngan is Gideon Coquilla Jr. nga taga Bohol sa katigbian ng Amua, Alegria, Barrio Alegria. Ang akong edad is 31 ako. Kinatiguangan na unsa 32 na jud ko karong October, karong is coming 17 mo. 32 na ko so tiguang na jud kadto kinalapasan na sa kalendar unja single kaayo way uso ng uyab way uso ang pagminyo nako kaya priority no tabang sa pamilya pero kung na chance nga makarelasyon okay pero di sa ko magunahuna na kadaghan pag mga problema unja nagtrabaho ko sa BQ Mall pero na-assign ko sa BQ Loyton ako gada sa BQ Loyton sa groceryhan supervisor ko adto unja muna akong trabaho unsa gawas sa trabaho sa mall nagkuan pug ko og mga sideline na di naman itugaan ang sideline unsa kani ang lingaw no so kinabuhi kay wa may lingaw jud may mga kauban samot ta kay nag-quarantine maga-edit mag-vlog palamuot unsa ako di ay is kinasugsuganan jud ko sa ang mga kauban akong pagkatao is sugsugan kaayo sige katawa sige sa unsa basta sugsugan ko pero sa puton sad og inyong pasaputon kitang tanan man siguro usapot pero usapot jud ko basta naay kinanaihong lagutan bitaw ka di magpatuo samot nang ikaw as a supervisor bitaw dili magpatuoy mo mga sakop usapot jud ka nagtaman-taman jud pero kita na lang may mo adjust usahay kita ka-adjust mahinaykan jud bakit pungot banggod pud kayo pero more jud nako isigira jud ko katawa unja hilig kayo jud ko og kanta pud aring boarding house siguro ko kanta-kanta baw gisamukan na siguro niyong mga silingan kay siguro pud taok-taok aring boarding house kung di ko mabom ko si kanta magpatukar kung taman-taman muna akong hilig ari unja palamuot, istorya. Muna ako unja. Upat mi ka lima mi ka igsuon, ako mo ikaduha. Ako ra pung sahi kay murag ako puy buang-buangon. Dili ta murag ako hilig og mga social media na mga igsuon dili hilig. Usahay makasab-an ko kay sig post pero mga picture man pud na sa mga mo kay lingaw. Kay isabot na naman po na sila kadugayan. Unja priority dyan ako pamilya dyan mutabang dama ko to ang akong YouTube account is Gids Buholano Vlog na
Nga palihog ra mo kog tan-aw og subscribe nga. Sige na i-subscribe po ninyo kay para ganahan ko kung magsige upload og video ba. A few moments later. So karon guys, na ako diri sa boarding house. 4th days ro namo nga quarantine. Diyan na raman ko aring gawas na mo anong kuan na may hawan ari gamay. Ari-ari na maura po ni view ni jaga may kay na may buwak nga gi arins-arins. Ari lamang po ko ari magstabay-sambay kay laay kayo sa sud. Loading kayo ang internet. So ari naman ta mag-istorya sa limang ari. Unsa karon mag aja naman og makagawas nami kay kuan lagi kapoy na ari si pundo ja para makatarbaho na pud mi unja ya kung kauban upat ari sige ra tan-aw nga salida unja aga ko kilingaw pod kay loading lagi ja kapoy na po ko sa edit sana lang ko magawas kay para murag mahangin-hanginan pud ko unja picture wala ing mabuhat rong adlaw unja ugma siguro or Monday iswab ko ni pero bawal man pud madayon kay ang nabalitaan kay negative mangud kuno agamong kauban dito sa Ichinio sa Ramiro pero si maniguro ra pud sila unja kasi makatingamo sa akong mga vlog nga di ba ako ngan sa akong vlog is Gids King Ayon so karon is Gids Buholano vlogs na kay daghan man pumuingon ako nga ang vlog ko no pare-pareha sa kang Florami unja wa ba jud ko kahibaw anang sa una wa ba jud ko kahibaw ng vlogger din na si Florami na timingan ra jud nga murag maumaumi og mga inistoryahan dyan buhol lagi maumaumi kaadzu may mga kaadzu among mga inistoryahan so kung naay Florami Buholana ako naapoy Gids Buholano kay taga Bohol man pud ko tanawa naman po ako mga video sa klase-klase naman itong nahuna-huna ang mga video or mga ipang-upload adto bahala na laman unja para palingaw man po ba kung malingaw po mo palihog naman po ko ninyo o subscribe naman po ninyo sa tanawan po ng video unja para lingaw-lingaw ra po ba unja karon kinalaayan lagi aring boarding house kay ako ra isa ay ako isa upat mi dere jaga ijahay day natog ni ijahay nay naga sa salida day ako wow katog di mo ko katog sa kung saon mo nang ari naman ko ari mga picture ani ko di mo picture dan boarding house unsa karon kay nalamian na jud ikaon og lami nga sundan bisan nila mag-utan or mga bisag unsa di na naman ang dilata kay namog nabuong na jud ni dilata nakapuyan na si kaog dilata murag puol mo na niya kumuka og taman ya ingon sila manambok kuno ko sa pagpanambok tambok na mo daan sa pagpanambok samot ko tambok sa pagpanambok na ko nga dilata marong gikaon di man ko kaog dilata nalaay lagi ari lang man po ta istorya lingkod aring gawas nindot untag nakauli pa ko sa mua kay adto daghan kog nabuhat. A few moments later. I'm back, it's me, Gids Buholano. Di karon guys nga continuation sa lamanta ang mag-istorya sa lamantari kay boring man. Sa ako mong i-sharean babahin anang bahog-bahog bitaw. Kailan mo pan nga bahog-bahog bitaw kana bitaw mga pan na bitaw nga hapit ka panuson. Nako i-share ninyo ana ba kay kanang si Jack kanang bahog-bahog nga pan ako jud ang paborito sa una sa elementary ako sa high school sa wa jud ko laing kanang kuan sa umama ba itugon basta mudong siya merkado o mulakaw magpapalit jud ko ng bahog-bahog kay kung tinton mo ko na bahala di ko mukaw luto basta na bahog-bahog nga pan bitaw na sa karon kaning nagnilaog lagi ta unsa kanang gikan ba sa tag-eskwela kay kinagutuman ba na unsa mo nang ang style ana magdali ug uli kay upat pa mi kay igsuon to pa man to mo manghoy kay kinadugay man to na sundan upat mi ka high school adto ang mangigsuon unsa kanila lagi magnilaog lagi mi og kanang bahog-bahog aw magkani laging laog-laog lagi ko kaadyo kani gaba-gabaan siguro bukan ni magdali kog uli kay kanang manghungkab man ko dito sa aparador kay mga na bitaw divider bitaw na to sa tuwa sa sala anak ba jud kay baw ba jud kog anak ibutang ni mama ng mga pan
Sa pagbahog namang madali ko uli nga unhan jud sila, baktas ko dagan-dagan ko kay mauna lagi sa bahog-bahog sa karon himpalit si mama og bahog-bahog nga kanang pan nga bahog-bahog unsa isang gipalit kuan ra kanang duha ra ka putos unsa upat ba mi so tunga-tunga mi adtong pan nga bahog-bahog unsa karon kanay laging siguro ta kaadto di una ko didto di man sila kahibaw nga duha ka putos ang gitugan kay usa ra man ka putos nga mao toy bahino nilang tulo kintahay pero hawa safety nag usa ka putos nga bahog-bahog na karon tago-tago ko dali-dali kog kaon sus unsaon man pagkakuan nga pag-ingkit nako kani lamon-lamon na kay basig moabot na pud sila di ingkit ko dayon sa bahog-bahog sus Ginoo ko kay pag-ingkit nako kay na wa ko kasabot nga mura mag naay kuan man god gahi-gahi so no tong tagda kay alami ang kaon gutom gikan ig eskwela mo to nga kaon na mo ko padadyon sus kadugayan akong kaon man good kay naman joy gahi nga murag bukog man jud to ansa padadyon naman si ko kaon hantod nga nakatunga na diyan nakatinga na naman ko pag ikatunga na kay gahi naman jud mura man jud siya sus Ginoo ang ibuhat ang gipikas ag katong pan ang gitunga bagay unsa man yung namay karon pa ko nakasuog bahog-bahog ganay palaman so mao to nga akong gipikas pagpikas nako sus guys kay naa may kanang tukto kailan mo tukto ka nang gagmay tiki bitaw sus na apil man siguro to napalaman man jud sa bahog-bahog sus pagtan-aw nako natunga na jud aga ako dito na ubob kato day na ubob nako nga gahi nga murag na ibukog abi kog isda to nga na apil og sahog tiki dayto aw kanang tukto bitaw kanang gagmay tiki tuko sus sa yung gibuhat giluod jud kog taman-taman kay ganong napalaman to siya dito sa kanang bahog-bahog mo na nga so, karon murag magbantay na kog kaon dili na ko kayo mukaon na nang bahog-bahog kay na ay palaman nga tiki unsa guys nang gawas ng mga kaboard mate kay man naman sila tan-aw og salida unsa mo taong kuan sa pan nga bahog-bahog nga dili na ko mukaon kaayo ana kay makahinumdum ko sa tiki nga ako nakaon nga napalaman sa bahog-bahog kinaluuran punggot ko dago nakatunga lagi jag ako ra bang jud gito nasa abi lagi kog isda na sahog to stiki man di ay unja na pa jud isa lod-lood yung kuan bahig tuyo ba tuyo nga pwede ba hinganlan basta tuyo na siya di na mahinganlan kay basig makiha ta karon ang kanang kauban sa trabaho palit siya og tuyo unja kay hilig malagi siya saw-saw og tuyo nga butang suka paborito ni siya ng tuyo jud saw-sawan bahala ko isudan samot nagibahog di sa mantika ray pares labi naman na sus karon kay katunga pa man tong tuyo unsa di naman muagas di ba ato ra nang guntingan ng sashimi aka nang bitaw mga pouch sa bitaw nga tuyo di naman muagas pag nagtan-aw niya sa kuan katunga pa man murag na pa man ang tumi-tumi na pa may sud so ijang ipuga-puga di man jud mo puga ano man jud mo to nakatinga si Zamo tang giabrihan ni jag tuyo pinalit to ni Jaw mga tindahan ra ba sus kay pag tinuod lagi nang istorya pag kuan lagi kay pag abri niya kay ag tuyo man day kay ilaga man day siguro tong tuyo kay mura magnay kinaluuran mura magnalata na siya nga mga balihibo bitaw mo tong di na mo agas hisampung sa kuan sa sa agianan sa atong agasanan ba sampung siya kay mao dayto na namatay nga ilaga man day siguro to basig pabrika to ba kanang murag sayop sa pabrika murag na bisa di ba kuan na siya sa machine magbukangkang na siya ng sachet unsa inang kuan na tagak siguro tong ilaga adto na apil og sealed mo na kinaluran daghan nang ta ko isultin sa luod pa jud kadyo kanang mga bahig mga hukaw-hukaw di na lang kay luod di na laman sunod na laman ano isulti kay murag luod jud mo na nga di na ko kadyo magpatakaw gamit ang mga kuan-kuan mo siguraduhon kay naluod lagi sa kato laging pan nga di na ko mukaon na naganahan na ng bahog-bahog pero karon na usahay kay naman snack na mo adtong among trabahoan bahog-bahog
mukaon man pug ko kay limot man pug ko adto, pero nadyo usahay nga makahinumdum hong style, di ba ingkit man tadayon anang pan nga bagbahog, dili na nako ingkit. Ako na nang Picasso dahil kay basig na inapalaman adto, ok ba to ilaga tiki. Kay numdum lagi ko adto mo nang luod. Nakara pong tuyo, hindi ko masabag usan tuyuha. Sus, na timingan sa dagong kauban nga. Sagol to. Mo na mga lod-luod. Maura gud po tong i-share ninyo, mura buong-buang nga rin. Okay, lingaw lagi. Anja, salamat na naman po sa inyong pagpaminaw, pagtubay na ho, sa way lingaw nga vlog. So, salamat sa pagtanaw, salamat ug paliw kog subscribe sa wa pa maka-subscribe, subscribe na naman pod, maluoy ra man pod mo kay anong ganahan po ta mag video-video ba bisan way mga hinungdan. So tinuod pa sa uban na ay uban tinuod na tanan oy. Anja, salamat sa iyong pagtanaw.